Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumana so sa kaawit. Mayong adlaw kanilang tanan nga mga sukintig paminaw nining handumanan so sa kawin. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Robert. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan hanggang ngayon. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Cagayan de Oro City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Robert. Recorded by X Thunder Gaming. Day, kinahanglan ba giday ka mularga? Kinahanglan. Kay dili ta magbuhi din kung parehas ng duha magtambay lang diri. Pero, Day, Robert, nahimo ba? Sabda ko. Kini nga akong buhatan para ni sa tong mga anak. Ilang kaugmaon na nga akong gihuna-huna. Sige daw. Kung magsaligtas imong kita ang imong pagpamasahirog tricycle, makasapag ka na. Ang taon pa lang daan. Sunod abis klase, tulo na sila kabuk mga eskwela. Wa ba ginan imong mahuna-huna? Day, Luna. Isalig ko nimo ang mga bata. Ikanay bahala nila sa tangwa ko din eh. Gipug nga nung tanim mo imong asawa, bay nga mularga? Lisod ba yoy? Di mo gud siya magpapugong. O diyag makakita tog lain nito. Or kung mahimo pa na bay. Iya man ang kagustuhan. Oh, bay Robert. Kumusta man mo diha? Okay rami diri, Day. Okay rami sa mga bata. Maayo hinuon dong. Imingaw na ba kay kunimo? Agwanta lang sa good. Dali ra kayong dagan sa panahon. Tuod ay Robert, sunod semana, magpadako niyo sa akong unang sweldo, ha? E kanay bahala sa pag-budget niya. Oh, Day. Salamat. Magunsa naman ay katuig si Alona dito sa gawas. Pero, nagkadugay siya dito, tagsan naman lang sa kaayos siya munawag ako. Sige na lang, guwantahon lang sa ginako. Sa katuig na lang bitawang pabuto na ko ug makita na miyan Alona. Lingawa si mong asawa dito sa gawas, bay, no? Makita agad nga malipayon siya, bay. Oo, bay. Nabaguhan sa tingali siya, kay lahir magid kaayo kung nakas gawas. Ah, dili, bay, oy, kuan ba? Naaman siya ay kuyog pirme nga iyang ipost sa Facebook. Sabay? Wala kakita sa iyong mga post. Wa man. Amaw na. Wa mo gud kay update gud. Naunta kay imong cellphone o Facebook para updated ka. Dili kay magsigir kay panghuwam si mong anak. Bay. Yung taon, uy. Mura din magisamok na ko din karon. Nagtrabaho yung taon ko din, uy, Robert. Day, igo mo lang kung nangutana ni mo kung kinsa nang imong kuyog. Kauban ako. Kinsa man di ay. Nagduda ka na ako din, Day, igo ra ko nangutana. Sige na, bi, sige na, bi. Kasama ko sa kong trabaho din, na. Day.
Recorded by X Thunder Gaming. Wa pa bagid manawag sa mama nimo? Wa man pa? Wa palibak pa ay. Nanawag na. Be, ami day. Hello. Robert? Oh, salamat nga nanawag ka. Abi na kog di na gyud ka manawag nako. Sorry ha, Robert. Pasensya na ko na init ko ni mo tong last tawag nato. Ang saon nga, kapoy na ganing ikos trabaho din Unya, layo pa ko ninyo. Unya, idadahan pa ko ni mo dili mao. Sorry, day. Gimingaw lang jud kay ko nimo. Parehas bitaw ta. Pero dong, sige lang. Gabay antos na lang gyud, mauli na ko. Pabuton ti ka, day. Mahal kiti ka. Mahal sad kaayo ti ka dong. Day, salamat intaon nga ni ani gyud ka. Gimingaw lang jud kay ko nimo, day. Gimingaw sa kay ko ninyo. Mga anak. Ma! Nak, nakoy daghang pasalubong ninyo. Dali mo. Luna. Day, pila na lang kadlaw ug mahuman ang imong usa ka buwan kapin nga bakasyon dinhi. Dili ba pwede nga din lang ka mobalik? Dong, dili pwede. Wa ka makakita sa kalipay sa mga bata. Sa dihang naana sila yung mga butang nga ilang gusto. Dili pa rin sa una. Nakutubra sila mo tanaw sa ilang mga classmates. Kay kita, wa tay kapalit para nila. Day. Sige lang, pasensya na ka. Ako man ta ang butang ko pasabot ba nga ako man ta ang lalaki pero ikaw mo'y naning kamot ug maayo para namo. Dili ko na iksapayan, Dong. Dako sa kag natabang sa tong pamilya kay sakto nimo sa pagpadako ang atong mga anak. Nagdako sila nga matinahuron ug anak tungod nimo. Alona. Okay ra ka day? Ambot. Kakalit mo kong giluod. Mabdos ko. Oh, tinuday? Nalipay ka? Tungod ani, dili ko makalarga. Buisit! Alona. Karon nga 2 years old na atong anak. Malarga na kong balik. Day. Unsa nasad? Pug na nasad ko nimo? Sa duha ka tuig nga nag-standby ko din ni Robert. O sa may nahatag nimong kaayuhan namo, ha? Nahatag ba nimo ang gusto sa mga bata? Kontento naman ka makakauntag katulos sa kaadlaw? Alona. Gusto ko mo magsadili. Dili ka makabuot nako. Unsa? Tagsa na lang kayo manawag si Aluna nimo? Oh, bay. Oh, delikado. Base nakakita na yun na siglain dito, bay. Bay. Pa, naini-chat na ko ba?
Murag para imo maning chat pa. Jerome man ni pangan. Ha? Di ka no? Palihog kog ingon sa imong papa nga dili siya mao'y tinuod nga amahan sa inyong kamanghuran kundili ako. Doon na may relasyon sa imong mama dinhi sa gawas. Kinuo ko. Unsa? Sorry, Robert. Nakasa ako mo din hidog kay... Nagtuo ko nga ikaw mo'y amahan pero sa pagbintan ako sa mga adlaw. Dili di ay... Ganong nakahimo man ka na ko ini, day. Sabi sa na ko nimo. Sorry, Robert. I'm so sorry. Pauli din sa ato. Ug undag sa imong trabaho diha. Kung di gali ka mo pauli, buot ipasabot nga mas gipili nimo ang imong laki diha kaysa namo nga imong pamilya. Robert! Bakit di magawang limutin? Sakit kayo para nako nga ni upat na katuig ang bata unya diha pa nako mahibawi nga dili day akong may amahan. Hangtod karon nagpaabot ko sa pag-uli ni Aluna dinis Pinas. Andam ko sang dawaton ingon man ang bata tungod kay para nako ang mas labing importante ako mo'y nailhan sa bata nga ako mo'y iyang amahan. Pero kung dili gyud gani siya muuli buti pasabot mas gipili niya ang iyang laki kay namo nga iyang pamilya. Dili lang kutob ug daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalan, kaagi ni Robert nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nag-uluhan hanggang ngayon. Ang mong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.